Kining kalipay mao gyud ni ang ultimate nga purpose nganong gihimo tas Ginoo. Di ba do naman ay upat ka basic purposes ang Ginoo sa paghimo nato? Unsa ganito'y una? To know Him, to love Him, to serve Him, and to be happy with Him. Mo na siya. Nya, kumusta man mo ron? Malipayon mo, dili? Sige, lingiyay mong tupad. Tanawa ang naong. Malipayon, dili? Dito sa inyong balay, malipayon ba ang mga tao dito sa inyong balay? Ang makuyog ninyo sa balay ba, malipayon ba? Way tubag. Ang inyong mga kauban sa trabaho, dito sa inyong trabahoan ba, kumusta man? Malipayon? Nasa itubag. Kumusta man ang atong mga maestra karon o maestro nga nagtudlo sa eskwelahan, malipayon? Sige, yaw-yaw. Mga estudyante, malipayon? Siging buliing. Ang mga pari, malipayon? Minus kay kolekta. Mao na, mangutana ta, nganong mura naglabi ang dili malipayon? Naglabi man ang mga tao nga pressured, stress, magulanon, mabalakon, nganong naghari man ang mga butanga. Tungod kay wa ta magtuman sa sugo sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, nahigugma ko ninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako, pabilin mo sa akong gugma, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin mo sa akong gugma, ingon nga ako nagpabilin sa gugma sa Amahan, pinaagis pagtuman sa iyang mga sugo. Kining kalipay bunga ni sa gugma. Nya kanang gugma sugo nas Ginoo. Muundang ganitag tuman sa sugo sa Ginoo sa paghigugma, patay na gyud ang atong kalipay. Sama nang hay may sugo sa Ginoo, mangayo o manghatag. Dahil ko na ba? Ang saman, mangayo o manghatag? Hindi, oy. Wagi, sogo Ginoo nga pangayo. Ang iyang gusto gyud manghatag ta. Na, muna mangayo ta, aron manghatag. Manghatag yun. Ang gugma mo hatag yun na. Tanawa na mga tao nga magsigig pangayo. Malipayon, dili. Di, magngislo ng ilang naong. Tanawa ng tao nga magsigig panghatag. Malipayon, dili. Oy, malipayon ka nang muhatag kag cake sa nag-birthday. Muhatag kag gift sa nag-birthday. Malipayon kay ka na. Pero ka na magsig pangayo, musangko ginas kasuko. Nga magngislo ang naong. Natanawa ng mga bana nga magsigig pangayo nga sa asawa nga sabta ko sa akong pagpangabit, sabta ko sa akong pagsigig sugal, sabta ko sa akong paghubog-hubog. Magsigig gani nag-ingon sabta ko kay ingon ani gyud ko sangko ginas kasuko, di man mo kasabot no. Pero kanang bana nga magsigig hatag og understanding, magsigig hatag og pasaylo, magsigig hatag og sakripisyo ngadto sa iyang asawa, malipayon kay na. Di tinuod? Tinuod. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang gipaningkamutan sa mga apostoles, mga leaders, unang mga leaders nato,
Kaya ang ila atong problema unsaon paghandol ang mga dili Hudiyo nga silang mga leaders sa pagtuo. Ang gauna nato sila San Pedro, San Pablo, Santiago ug uban pa, pulos man sila mga Hudiyo. Pulos-pulos gyud sila ba mga leaders. Nya karon kay niya na may nisod nga mga dili Hudiyo, mga pagano. Unsaon nila ang nagis lang unahuna, unsaon nato sila paglipay. Natod pa nila diri sa unang pagbasa, dili nato sila papasanon og bugat nga mga palasunon. Nindota no, ang mga leaders ba nagsigig hunahuna nga dili unta mabuktot og pidasan ang mga ilang mga sakop. Nindotag mao ni prinsipyo sa atong mga politicians gikan sa presidente hangtod sa may kinaubsang ranggo, barangay konsihal. Ang kanang tanod di man na elected no, ang konsihal. So gikan sa presidentes Pilipinas or presidentes nasod hangtod sa barangay konsihal, ug mauni ang ilang hunahunaon nga unsaon nato nga dili mabugatan ang atong katawhan pagkanindota. Pero kung ang ilaging hunahunaon unsaon nga dili na gid ta mailisan aning atong posisyon. Mao na ginay hunahunaon, basta magbaguod yung mga tao, pasan yung cross nga way butang-butang. Ya mausan niya hunahunaon bas mga pari, kaming mga leader sa simbahan, gikan sa Santo Papa hangtod gyud sa dikon. Kanang dikon mao man ay unang ordinasyon. Magsige may hunahuna unsaon kaha nga dili mabugatan ang atong mga magtutuo, ang atong parishioners. Kung magsige na mig baligyag slat, nabugatan mo tubag. Nawa mo tingo gay. Kung magsigig baligya bagslat ang pare, nabugatan ba mo wow ngano man dili mo mupalit naunsa mo diha. Ngano mo sa daig usara ka slat imong paliton, gisaway diay ka, gimaldisyon diay ka, gipugos diay ka. Palit lang diha. 500 ang atong SBF dag. Ug na kay 500 palit, ug wa kay 500. Simba kaulakaw. Nya na sa tay special slot nga MMPP, Mother Mary's Protective Power 100. Ug na kay 100 palit. Ug wa sa kay 100 simba lang yapon. Unya kung di mo mamalit og slots, mabugatan ang pare. Siyempre, mabugatan kay wa man ka mo share, wa man ka mo hatag. At tanawa pananglitan ang ginikanan manggihatagon kay sa mga anak. Unsa may mahitabo, mabugatan ang mga anak dili. Kung ang mga anak manggihatagon sa gayos ginikanan, mabugatan ang ginikanan dili. Mao na ang atong Ginoo, very generous. Matod pa sa istorya nga atong famous kayo nga statement, God cannot be outdone with generosity. Di gid siya malabwan sa iyang pagkamanggihatagon. So kanang pagkamanggihatagon sa Ginoo ato nang sundon aron mo gaan ang atong kinabuhi. Dili ang pagsigig pangayo para sa atong kaugalingon kay makapabugat na bugat kayo. Mo nang ang gugma mao gyud gauna kay ang tinuod nga nahigugma manghatag gina wa gyud nahigugma nga daw. Pangita mo kamong mga babae ni aron dinhi nakasuway na mong naay na in love ninyo.
mudaghan gani ang halin nato sa slot, buhong gay ko nako na in love nako isip pare, pero wa na gani mo palit og slot, main ko stan looyan nako wala na na in love karong adlaw. So ato ning basahon ang na in love nato. As of yesterday, ang na in love nato nakapalit na og SBF dag, niabot na og 18,544 ka slots. Pakpak para nis mga na in love nato. Gusto pa mong mapakita sa inyong gugma? Hala, tiwasan ninyo palit ning 57,456 ka slots. Tag 500 man per slot. Nya, ang ato sang special slot MMPP na nasa tayhalin as of yesterday nga 1,401 slots. Pakpak na sad. Nya, gusto mong mapakita sa inyong love sa simbahan, pinaagi ni Mama Mary kaning atong Flores, napay 8,599 ka slots, tag 100 per slot. Nya unsa may mahitabo kung mag-practice ta nining sugo sa gugma, kining pagkamanggihatagon, matod pa ni Kristo, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Mao na siya. Mahingpit ang atong kalipay. Mao na ang mga apostoles malipayon gikan sa pagsugod nilag sangyaw hangtod gyud nga sila gipatay. Si Jesus malipayon bisan pag nagtinga na siya dito sa cross, naa ang kalipay. Unsa may timaan sa tao nga tinuod nga malipayon, ang pinaka number 1 yung timaan, dili magsigig katawa. Kay kanang mga praning mga tawa mangpuna, dili sa nang magsigig smile. Kay kanang nakatama mag-smile man na bisag usara siya kubuok. Ang tinuod yun nga timaan sa tao nga malipayon, nga kanang gitawag na tog tinuod nga kalipay ba, di gid na siya masuko kung imong pasakitan. Di masuko. Tingali mo hilak pero di masuko. Gilingi ana imong tupad nga dali kang masuko. Kanang pangutan na ba, dali kang masuko. Di ganyan mo tingog ni mo, nasuko na na. Pasabot, wa na ikalipay. Dali kayong suko, sama aning nagwali. Dali kayong suko. Karinoon, dugay na yung suko. Tugtugan lang ko sa akong partner in progress. Dugay na sila suko. Sige na naging, yes pader, yes pader. Pero pare, singhag dayon. Basta dili manggihatagon, demanding ba, kasagaran magusdali kay masuko ka ng mga demanding. Mao bitan na nagidili gina ang pag-demand. Do not command, do not demand. Unsa may iilis ana, unsa may iilis sa demand and command, tagain na og tolerance, maximum tolerance. Ang pag-ingon ba nga, kung saan ka masaya, sabi, solte, suportahan ta ka. Maximum tolerance. Pero musulti ka, nangilad na, matod pa diri sa unang pagbasa, ato lang silang sultihan, nga sala kining mga butanga, pero dili na nato sila pugson pagpasan sa bugat nga palasonon. Sultihan lang nato. Kaya bang mayroon kasi mong anak, ngilad na day nga mag-short kag mubo, niya kuyog anang imong uyab. Kay dali ramong madisgrasya na. Niya kung magtuman yun, maximum tolerance. Dangtag duha ka buwan, galuspad na. Hilak-hilak dayon, suka-suka dayon. Kay namabdos na. Unsa may ihatag sa nimo isip ginikanan, maximum tolerance.
ayaw nagkuha ha, pakatawhan ang bataa. Ana, nya gaagas imong luha, samtang nagsulti ka ani. Nganong naghilak man ka ma, sakit kay ning nahitabo day. Bugat kay sa akong kasing-kasing, pero sige lang. Malipay ka diha, ako nang ihatag nimo. Nya sala ra ba ning imong gibuhat, pangumpisal dito ay mo pagtipon-tipon, ay na mo pag-usab aning buhata. Nagtipon yun. Kay I cannot live without him. No, ana, imo na sang ingnon, maimpirno gid mo ana day. Dong. Pero kung inyo ginang tumanon, sige lang. Nya siging agas imong luha. Nganong gaagas mo ng luha nimo pa? Ma, pait kayo dahil nga nagtuman pa mos gusto niya padong pagid mos impierno. Ano ba? Di ka masuko. O, di ba? Nisunod na sang manghod. Na, ito na saan? Kasuka-suka na saan? Na, niya, saman. Okay pa ninyo? Kung dili yung ka mo biya sa Ginoo, okay ragid na. Niya, hantod nga porti na gid ninyong lisura, di nahapit kakaon kay diha man sad gihatag nimo ang responsibility. Dawaton hangtod nangamatay gid mong tanan gutom. Ana nya ikamatay na adto na mos langit, hukba na. Malangit mo dili. Siguro ang parents malangit. Kadtong mga anak nimo patuyang mas gusto impierno. Nya mohilak pa kag tuwa na kas langit, dili na, maluoy na lang ka, pero di na ka mohilak. Ngano man nasinati na nimo ang complete joy, perfect joy. Muna ka ng ato mga langit non, ato mga santos, ang mahal nga birhen si Kristo, din ato sila mohilak, nga tuwa na sila sa langit, maluoy na lang sila nato. Mo nang gitawag og divine mercy. Kaluoy, maluoy. Nang doon na taroy sa to karong 20 batog 21 joint 26 joint convention ba na sa divine mercy adto sa UC nga kuan eskwelahan dito sa Mambaling. Kana atong sination ang divine mercy, atong pamalandungan ang divine mercy. Kay basi giabusuhan ni nato, din arabagin na sila maghilak ang tuas langit. Kita nga wa mo gamit, wa mo tuman sa sugos Ginoo, kitay maghilak, kitay magkagot ang ngipon didto sa impierno. Muna ato ginang pamalandungan, magsigi gitagtuman sa sugo sa Ginoo aron masinati ang hingpit nga kalipay. Manindog ta.